Gipusil patay kaganihang buntag alas 10:37, Abril 21 ang usa ka intelligence officer sa sulod sa usa ka kan-anan sa Purok 11A, Barangay Fatima, General Santos City. Giila sa kapulisan ang biktima nga si Corporal Razul Alungan nga miyembro sa Tumbler Police Precinct sa General Santos City ug na destino sa Anti-Terror Surveillance Mission. Sumala sa report, may responde si Corporal Ulungan sa report nga dunay pinusilay nga nahitabo sa nahisgutang lugar. Sa investigasyon sa kapulisan, nakita sa mga witness nga nagpakaron ng mga customers sa restaurant ang duha ka suspechado nga pulos naka t-shirt ug itom ug naka cargo pants ug nakasuot og ball caps. Duha ka bala ang biigo sa ulo ni Alungan, hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon. Matod ni Brigadier General Jemely Macaraig, ang Police Regional Director sa PNP 12, anaa sa sulod sa usa ka kan-anan si Alungan sa Barangay Fatima, General Santos City, sa diyang giduol kini sa usa ka suspect ug mibunot siyang puntok kalibre 45 nga pusil nga gikan sa iyang sling bag ug daling gidulit kang Alungan. Daling misibat ang duha ka suspects sakay sa usa ka Honda Wave paingon sa Purok Placida, Barangay Kalumpang, General Santos City. Matod ni General Macaraig, gigukod na sa mga intelligence operatives ubos sa Police Regional Office sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ug sa General Santos City Police ang suspects. Gikondena ni General Macaraig ang pagpatay sa batadong pulis na ilo ni Alungan ang iyang duha ka gagmay mga anak ug ang iyang asawa. Edith Kaduay, News 10 Philippines. Stay safe!